sagana ka, Miriam. Tay pasyar kay Gibalay. Kaya nakakano amam mo ni nanang kaw. Ala, nakababain samot na to. Pagbainam kumangay mo. Nagsingpo ni nanang kaw. Naparabor pa'y. Saan nga strict na? Saan? Nung natulnog ka kang kuwana, kaya nasingpo day, jay. Kababain. Retired teacher ni nanang mo. Idinto ta siya. Kat sa anak-anak kalpas, iti panagadal ko. Apay ni nanang ko, pakyasawaam, kaya siya mahit. Agpada tamo, ngawan na ilipas niya. Ay, sabagay matkit di ah. Sige nga raw. Kaano, ti ipapanta. Intong bigatin Nanang, iso ni Miriam, nubya. Ay, Miriam, iso ni nanang kaw. Agmano aknana. Si kagayam ti bagbagat anak ko anubya na. Napintas ni Miriam, saan ka dinanang? Wambay, napintas. Awan serbiti kinapintas. Nunalas mo tiyugali na. Isasapay ko mata na singpot tinubya manak ko. Kiway, may pasigurado day, takada kayaw. Talaga na singpo ni Miriam? Nala, ingka nga rod mangisaganan ni titaraon nataw, tamangan tayaw. Amangan numabisin tinubya maun. Uy, nanang! Nataw, may kaman! Bagkataman day to, kajak kabala na bagkatan. Nanang! Nasingpet gayam at talaga ni nato anubyo. Taamin apang ibaunan ni nanang nakankwana kat agtong palagagos. Adda nga mindak malipatan nga imbaga day ti apong ko abakat kanyak. Pilyak to kano tay nasingpet apaki asawaak. Kat ti may sa kano apagilasinan ang nasingpet ti lalaki. Kat no natulnog kan na respeto iti dadakkel na. Kat day ti makitkitak itakin ni nato. Natulnog kin ni nanang na. Iso apanag ko na. Ison ti talaga apaki asawaak. Tanasingpet lakit din ni nato. Anyat plano mitangay tadan nubyam nato. Anya kumangay, nanang! Na, apay awan plano mamangi kasar iti nubyam. Kwa? Ikasar mo natan eh. Kanayon magtanti pa nagkuyog yaw. Kasaray maturog pa yan dito'y balay. Ikasar maun sakbay ngagsikaog. May kida kayo, man! Ni kasar maun basta ayatem laki di ah. Ay, wan! Ni Miriam, ti first kan last love ko, nanang! Sige nga raw. Ibagam to'y tinubyam ta dumanon tayo ni Timabi eh. Miriam, nagkasarta ka nang kunan ni nanang kaw. Ha? Kunan ni nanang kunan? Ay kwa! Kaya ko asawain, napagsaritaan mi kan ni nanang, ti maipapan iti dayta. Kaya na mga kasartan. Ha? Anya ngay, may kang kasartaan. Sige na to. Sikat makam mo. Awan sapay met urnong ni nataw ang anak kabagays. Anyat usaran na mga sawang ay. Siyak gastos manong. Anya! Kasanon numalpas ti kasarda. Anya nga iti ipakan nanto iti pamilya na may trabaho na. Agtinulong danto na nga gasawa sumapul iti pagtrabahuan da. Tanarigat mo, no ni nato lang tagtrabaho. Anyalat ko ang asawanan ngay, no di natulungan namang gadyanak ko. Madia, ti kasta. Itatagasawa kayo nato, Miriam. Agtinulong kayo nga rod iti rigat kan ginawa, ha? Saan lani nato tagtrabaho? Miriam, pati si ka, agtrabaho ka, tawan pa'y matrabaho ti anak ko. Kan, awan pa'y mat anak yaw. Gundawayam tagtrabaho, tasan ka pa'y amasikaw. Wen nanang. Darigat mat, no ipabaklay mo amin kanina to ti responsibilidad. Tawang mga minatalga na trabaho na. Pa-extra lang iti construction. Di na mga min nailupas ti kurso na ide. Sayang. Ala nataw. Ingkadalusan ng tagbalin na silid yung ni Miriam diti balay. Ijay nalawa silid ti pagturugan yaw, Tapno comfortable kayo. Una lang! Ay, nagapuak ijay ilay. Ngamawan na aplayak at trabaho na to. Kastaya? Anya trabaho ti inaplaya, maya? Sales lady ko ngamawan mo't nakitak abakante. Ay, sayang nga ron, Ngam,
Anya nga ta, no agnegosyo talaangay. Agtarakin tay ti baboy. Adamot tay kulungan ti baboy yu ide. Awan kargana. Sayang dayjay no saan ang mausar. Anya, tira matin ta pagpunan. Adamot tay parwad ta idi nagkasarta. Dayjayin at igatang ta iti buryas ken kanenda. Ay, sos, di kag desisyon na siksika, Miriam. Damagan tapay nga umuna ka ni nanang. Ah? Kat, adan samot kada tatay parwad ta idi nagkasarta. Nang idulinam aya. Intag ko na ka ni nanang. Anya? Kaya iso mo naggastos idi kasarta. Iso mo intag ko kang kuha na, adya parwad ta. Ha? Ay, kasjay aya. Kati mo ipapan iti panagtarakan ta iti bamaw. Damagan tantupay ka ni nanang. Wan, talaga akastamot lang di plano karamidan. Nga mabalin ka day, abagbagam di asawam nataw. Saan nga agpakalay nga kundi desisyon iti dayta, takwartak ti may gatang iti buryas. Huwag nanang. Ibagam, ta saan nga ginlalaing. Huwag ka day. Siyak ti bus dito'y balay. Iso asyak lang, desisyon iti niya manamaramid dito'y. Huwag nanang. Adamot tin nagatang ni nanang aburyas lakay. Nangalaan na ngay. At da baboy ni kabagis na. Ginulpinan ti sa nga pulo buryas. Mayat ah. No mapadakil tadagi jay. Ilakotan. Satan tumanin mangala iti sabali aburyas. Ay no, sapay kumata kaimaan ta ti agnegosyo iti baboy. Kinusan ta baboy dagi jay. Kukwa ni nanang. Anya? Kat, tay samot parwad ta iti kasarta ti inggatang nakadagi jay. Wain, importa na day jay. Baka tasukat ti ginastos na idi nagkasanta. Anya? Oo, mga kwarta. Iso ni nanang tinaggastos idi kasarta. Iso nga maawatan ko maday tabakait. Sumapol ka kumamot iti pagtrabahuan nato. Takababain ka ni nanang. Awan pa'y maitultulong ta dito'y balay. Iso aming taggasgastos. Di mo pilitan tanak kung agtrabaho no di na kaya at Miriam. Ha? Sika ati rumba nga sumapul iti trabaho na. Tauray saan nga agtrabaho tanak ko. At dalat na pangalan na iti kanin na. Tada ka mang tulong kang kuwana. Mala na taw. Ingkag pakanan iti baboy. Ay, huwag nanang. Ulitak Miriam ha. Awang karba nga mamangdagdag nagtrabaho kaninataw. Tasan na si katinang padakkel kang kuwana. Tinangisikaw kang nangyanak kang kuwana. Sikat agtrabaho no kaya mo. Anan? Jakla impagarup akas tagayam day ta katugangak. Kastamutin iti asawak. Ay, jakla impagarup amamas boy gayam ni nato. Nato, agawid taman mo ti iti lugar mi. Kailiw kunda nanang kantatang ko. Kanaw. Uray inton bigat matlaang Uray makalawas ta kumaijay. Sige nga raw. Pasigurado, akailiw da kamutan da nanang kantatang mau. Wen nga rod, nabayag matbasitan ajak nagaw-awid iti lugar mi. Malang raw. Tauray sak kaya kumuti makapasyar man na niya lugar yaw. Ang damagan tapay akan ni nanang no niya makunana. Ha? Pati dayta? Damagam kan kuana? Kauwin na. Nariga mo, no basta nagbiyahe talata na di tadamagan nga umuna ka ni nanang. No palubusan na tao no saan. Nato, saan tan nga ubing? Nataangan tan. Apay kumaasaan na taapalubusan ngay. Basta damagag pa akan ni nanang. No kaya namut ti makiumay, di may maya managin. Ni Miriam lang tagawid. Di ka sumurot na taw. Tawan nagpakan iti babaw. Ay, nanang. Ay, wang gayam, adagi natang ko pantalon kan sa nga dosena abrip mau. Nagtaw. Ay, thank you. Thank you, nanang. Nagdapay shampoo kan sabon mau. Basita na. Sige ta gumatangak nagpailiak. Tay lotion kan bangbang nga ay dapay. Naibos nga ro din, nanang. Sige, listam to amin nakasapula mon. Tagatangak nagpailiak. Wen. Woman, nanang. Ay, apay nga may sakaan agaway danak ko. Apay asaan mo akad wadi asawam. Busy ka de. Wan nanang,
Busy nga ibaon-baon ti inana. Anyat kayat mo asawan. Ay, jakla impagaro pamamas boy gayam di nakiasawaak nanang. Anya, kaslaobing ti asawak apas pasurot iti amin nga ibaga ti nana. Saan ang makadesisyon nga is-iso? Amin nga aramidan na, masapol ayuman na nga umuna iti inana. Ipakada na amin nga aramidan na. Kurang nala ipakada pati panagkasilyas kas kada panagdigos na. Anya, ay, daytan ti kanayon ko nga bagbagakan kay di anak ko. Asakbay nga aklonam ti lalaki nga agaram kan ka, amom pa'y anaimbag ti ugali na. Ay, wan nga rod nanang, aklo na, nagdarasudo sa, tanabiit kami pa'y laan nagamam mo kin ni nato. Ngam nakikalay sa adagosan kan kuana. Maala, saan mo ko maaguraan di asawa manak ko? Kasaritam itinasayaan. Ibagam dagiti saan mo akayat ngar aramidan na, tabarang denggan na ka anak ko. Una nang, ngamjak pa'y laagawid ijay balay da katuganga. Agbakasyonak pa'y laang dito'y lugar tayo. Hello, Nato. Miriam, bakay? Agawid ka kanong kuno ni nanang. At nangamin pagtrabaho, kanayawa mo mang pakaanang kadagiti baboy, ditoy. Diso nga agawid ka kanaon. Ay, kunak no talaga adina kun awagan. No awan ka sa pulan ti inam kanyak. Saan ka siguro nga umawag kanyak nato? Pasensya ka na, tapi siya ang agpakpakang kadagiti baboy. Kay, kano kang hingagaway? Sige, agbiyahe ak inton bigat nato. Tangayawan trabaho, Miriam. Sikati mang sublat iti trabaho ni nato dito'y balay, Agpakang kay ti baboy. Nanang. Agtrabaho nga may inandanak ko. Insarak ko iti restaurant ti kasinsin ko, kas waiter. Ka no nga rod, nanang. Hindi ka madanagan. Tatangdanan kang agpakan ka dagiti baboy. Tapno di mo matkunkuna. Ay, saanan nanang? Jak agbirok iti sweldo. Ay na, may mayat nagswildo ka, tanarigat ti may boy-boy. Diyak ang butilinaon ta panonot mo. Isungawan kastag sigurado, Miriam. Nata, may kamanganan, tanay, ada may trabaho. Una nang. Siya kung tinagloto, ta masapsapak nga agriring. Di mo namnamaan di sa bala tao, tawan lat ang mukon. Miriam, may kamamanganan. Nanang, insaganak pa'y ngamin ti pagsukatan ni nato. Nakasukat ka matgaya man, lakay. Wan, tanasapakan ng isagana iti pagsukatan na. Ay, wang gayam nanang. Nagswildo at di kalman. Asino iti pangtidak iti swildaw. Da kaya uno ti asawa. Kusya ka, siyak nga rod ti inam. Ay, mabilang nga raw. Anto, pagplitila na batit ti walik kaon. Nasaya nga rod. Tapno aday gatang ko iti kasapulam nato. Gumatang akto iti sapatos mo tane. Duwalaang mo iti pagsinsinublata masapatos mo. Una nang. Maturog tan bakad, rabeeng. Nay, niya sang-sangitam ngay. Awan. Sang-sangitam ka, di pa nagirimit ko kaninanang ko iti sweldaw. Ay na, maawatam ko mamaaday tan, Tano dyan magtong paliti kaya na, sigurado nga apaan na. Kinurisi ka. Apaan na kamay. Nakaiso na di nakapapay. Iso nga baybayam ka din, no iso ti mangigamit iswilda. Jak nga minamaw, noan niya akan ka. Asawa nakbawon no gayam. Wano karo ba lang? Maturog ka din. Sila pang panunutan, mate. Asawa ka, Miriam. Umay ka din, tagdatan. Maturog ka, siksi ka. Sana ka maturog. Anya dyan pulong tanak ko kanyak, Miriam. Nasakit sa kano tinakamaw, tasyak tinangtadan na itiswildo na. Ay natap na ibagakkan kanya. No sana gapo kanyak, sana nakastrict ni nato iti trabaho. Kansyak ti kumatgatang iti kasapulan na.
Isuaron bang lasyak ti pangtudan na iti kwarta na? Ay, nukas tangar sagit kalaunay, nasaysaya at magawid kan. Panawa mong tanakaw, tadyak kaya tikas tangaw galaym. Nay. Apay nga impake ka ngayon, Miriam. Apay papanam. Pumanaw ako ni iti da ito abalay. Jakon makaanos ditoy. Ah, Kasla saan mo't lang nga asawa ti pangibilbilangam kanyak nato. apay ngay. No di mo kaya't nga agsinatan, sumurot ka kanyak iti ipapanaw ko. Talumasintan iti pagnaadan ta. Ngam no ninanang mo ti tungtong palam, makaamu ka. Kwang. Damagak pa ka ni Nanang. Ano niya makuha? Ay saan? Di mo damagan. Ah. Kasta kakit diyan talaga. Di ka makadesisyon asiksika. Kas kalawbing. Ay, Miriam, di ka pumanaw, ah? Di naksina. Basta pumanaw ako. Kat ulita, no kaya't nakpay nga asawam, sumurot ka kanyak iti ipapanaw ko. Baya ma pumanaw, nukas na ti kayat na nataw. Di mo pa kibyangan. Panawam dita, umay ka dito. Nanang. Manon nga daw ti kadam dito'y balay anak ko. Nga maging gaita, awan pa iti asawam. Jakon nam namaan ti panang surot ni nato kanyak nanang. Ay, nagsayang laeng no agsina kayaon. Nabiit kay paila nagkasar, agsina kayaon. Ni nato mat ngamin nanang, di na kamo nga ilaban iti inana. Bagbagay na lang agpay so tinagan na nato. Tanatul nung unay iti inana. Ay, mga notay agi deliver iti order ko asapon dayta. Ay pakikita man anak ka, tay nakalaan tay pagbayad ka. Una nang, umayan. Miriam, asawa. Nato? Agawid ta kung may balaya. Ngamin na atake ni Nanang. Saan na makapagnak makasaaw. Anya? Sorry, bakit? Dak ka ba ilan? Nagsina ta. Isong agsubli kay gibalay. Nato. Sorry, no ano tinakasayra miti kalabas. Bakit? Isong agawid ta ni gibalay, why? Kano gagawin di anak ta, Dura? Kunana ba nga iti kabitan na panawan? Kat kunana nga da sorpresa na kadata. Sorpresa. Nay, kanya nga day ta sorpresa. Ay kajak amo Basta, kunana mo tapakaragsakan ta kanaw. Kanya nga ta. Igatangan na ta itilugan ta. Nalabas ka mga panunot, Jaime. Pangalan na kumangay matitigatang na itilugan, kat manulat swildo na ijay syudad nga aghel-hel para ititra. Kanya among ngay no nakapidot iti balitaw. Sorpresa nga raw. Ay, nan, awagan man ta damagag no anya day ta sorpresa. Ay na, jak makaid na amang pampanunaw no anya day ta sorpresa. Uray siyak nga raw. Jak sa may turugan ay. Alala, awagam ta damagam. Wala na. Mabiit laeng nga raw. Takitaag no napunon dya in charge ko a cellphone ka. Hello, bubot anak ka. Anya dya ibagbaga, masurpresam ka na kami kan itatang mau. Ay, nananag, di ka lang makauray man. Urahin nyo pati ang makaawid Basta aday sangkot ko, nanang. Anya ngay dayta. Lugan? Uno motor? Uno cellphone? Uno anya? Ay na, awan ka na kita, nanang. Tao, ti sangkot ko. Tao? Sino ngay? Ay na, di ka lang makauray man. Asawak na lang. Ha? Agpaisaw anak ka? Wala lang. Ay, apaw. Kapaw dyan na. Makasawa ko na lang. Ay na! Ay na, nagpintasan na daw. Ay na! Ay nagsaya atin ngay no makaasawan dyan nagtabakay. Ay, Wan nga raw. Ay na! Kung naklanoan niya sorpresa niya ibang bagana, mga sawa magaya main. Adangatan urnong na pangasawa na.
Wadan niya. Wano. Umutang nga ta. Tsaka mau, damagan tan tao no makaaway. Nanang, adda kami. Kadwak tinobyak. Ni Darna. Magandang oras ninyo, Nana. Ganon din balasang ka. Ala, pumasok kayo. Hali kayo. Ala, umunagtandar na. Oo, mahal. Ay, bobot. Kasi ko, ganito'y nobyam. Una lang. Tanabayagin nagdintin na kami, Jesudan. Aya, nukasta. Inlimad mo, ti kaadat nobyam ijay syudad, anak ko. Una. Tapno, masurpresa kayo. Ay na. Nukasta, adan to nga ron apo ko, Wala na. Anyagin. Manuabulan ng tasikugmao, Darna. Ay, magwawalong buwan na, tatang. Ay, kasta. Ay na, ay magagaran kami na maadaan iti apukaw. Apay nga ngagtagtagalog ka. Apay di mo amo ti agilukaw. Ay, ikwa. Ilocano naman ako. Kaya lang, parang mas gusto ko nang magsalita ng Tagalog. Kasi matagal na akong nagtrabaho sa syudad. Ay, Ilocano ka magayam. Ay na, ay no siya, di nak mapagsao iti Tagalog. Agan nawil ti dilak kay. Malaksid no kapilitan na talaga. Sige lang po. Mag-Iloco kayo at magtagalog ako. Kaya nga, timbaga ni bubot kang kadar na. Kaano nga, timbaga na, panangikasar na kang ka. Ay, wala pa kasi siyang urnong, tatang. Ah! Kaya mag-urnong muna kami, Sige, sige. Agsasarita tayong tao. No kasapulan ngagdiskitar kamay, tapno makapagkalaysa kayaw, ay aramidan may, tapno agsimpa kayaw. Nang runa ka ay masikukaan. Bubot, mahal. Sabihin mo sa mga magulang mo, huwag na silang magdiskitar ng kwarta. Kay, bayam, ano agdis kita ta? Tapno, makapagkasaratan, mahal. Nakakahiyamat, Huwag na. Tayo na lang ang mag-urnong ng pera. Kung makaurnong tayo, tsaka tayo magpakasal. Sige, sikatin makamaw, mahal. Kay ada-kada kayo, ano kasta ti desisyon nyo, bubaw. No kung ayaw nga gurnong kayo pa, iti pagkasaran yung tao, ay makamu kaya nga raw. Wantatan, tatigayat ko, mismo ako kwartak ti makaramat para hindi pa nagkasarmigin ni Darna. Diyak kaya't nga umutang kaya. Ang kailangan ka ni Darna. Kasanungay no at maibaga iti dadakil na. Wantatan, hindi yung pakadanagan da ita. Kahit saan kayo ngagsubli dyan syudad, kasanungay ti trabahaw. Agsubli kami to no makapagpasangay ni Darna tatang. So, makipurdiyak pala dito yung lugar tayo. Kaya la, ado makidit, pakipurdiam di tao. Ay na, ay milakay. Magagaran ako namang saklot iti apo ko ta. Ura siya nga raw. Ay, nung babae ti apo ko ta, siya to timang panagan, wide. Anya? Anya't ipanagan mo ngay. Panaganak tao iti Olivia. Anay ko. Apay nga katos kamay. Nagadoanagan. Day tapay mo nagan ti ex mo ti ipanagan mo iti apo kam. Apay may salang ayat ti Olivia. Saan mo't day jay ti agnagan iti kasta. Kan may sa, nabayagan nga ex ko day jay. Imbis na nalipata ka ko ipalagip mo. Nalipatan nga. Ulbod alaklakayan. Alaalaos taon. Di ka nagpasugnaw. Bakit? Unay kito na pintas bakit kun aya. Agungot man ako nakaon. Hala, si Kantong timang panagan iti apo ko ta. Tapno awan rirey. Antay, apin Tagalog ginubyan insan bubot? Nagtagtagalog may? Ay na. Kailukanwan matlaan ti lugar da kanakan. Nairuam lakan no iti Tagalog idinapan ijay syudad. Iso Tagalog ti sa una. Madlaw mga minti ayog ti sa una nga Ilocano.
Apay nalipatan na ti agilukaw. Diyak mo Basta ko na mga ganawil ka no agsaw iti Ilocos. Mas hiyang nakanon ti Tagalog asaw. Nabayag mo gaya man nga danubya dya kasinsing ka. Inlimod na lagayang. Wala, nakatumpong pa iti napintas a babae. Wala antay. Ay na. Nagpintas ka ginobya nahan. Nagtayag pa'y. Nataytayag mo ngam insan bubaw. Anya nga tatikinayat na iti kasinsing ko ngayon tay. Na, si Kamat, gwapo mo't di kasinsin mo Saan lang amadlaw ta nalampaw. Kinsan nga gibarbarbas. Ngam no agpokis di kasinsin mo Kahit rumwar mo't at ikinataer na. Oray agpapukis ka nagibarbas ni insang ka. Kaslaad dayo akayatin ginubya na. Tan nakapimpintas no maidiligkan ko na. Nauyaw ka matlaunay, pilaw. Ha? Apal mula dahi tayo di kasinsin mau. Ta nakaasawa iti napintas. Idinto adya asawam kat saan lang arudin ang napintas. Chismo sapay. Ha? Masurunak iti dayjay apilaw. Kasla saan amamati ang nakaasawa ka iti napintas anak kaw. Dahil jay pa yung ngamin ti ko na yun, nanang. Naapal dahil jay. Kun naakaran iti chismosa nga asawa na. Nagbalin mo ito na chismosa dahil jay. Manipod na ki asawa iti chismosa. Umapal nga may, iso akas jay ti bagbagana. Napimpintas nga min nga adayo ni Darna, ngam dya asawa ti kasinsin mau. Ay, adayo mo't ananang. Kanya mo ti binatbat niya asawa na iti asawa nga. Ay sus, karkarun ton ati apal day jay, inton may pas nga iti apo ko may anak kaw. Agiga nga ita kat awan pa'y anak day ti asawa na. Ala, baybayan nyo na. Di yun pakariribukan, di bagbagala ka na kayo. Di yu tutupan ida, nanang. Paapalak man ida, inton rumwar ti apo ko may anak kaw. Ay na, dakulan ti tiyan mo, Darna. Iti mabiit, makita min ti mo na nga apo ko may. Mabigat nga rudin ang sikog ko, nanang. Nahihirapan akong maglakad. Ala, an-anusa maun. Sana balay, taasidigan ti panagpas ngay mau. Nan, aprosak man. Ay na. Aprosak man ti tiyan mau, takasaritak man ti apo kak balasang ka. Sige, nanang. Ay na, apo ko kaya. Excited kamin ka ni Lolo, mamakakita ka. Ay wan, namuam ka din no lalaki mo no babae ito'y si Kugmaw, Darna. Hindi pa, nanang. Para suspense. Ay, wan matkit di Ala nga ron, kanayunam ti magna, tapno saan kanto amarigatan nga aganaka. Ag-exercise ka, balasang kaw. Kita man mabalinday tatalo akalding ama partay into nagpas ngay ni Darna. No kasta, talaga nga ipartyan tayaw, ti panagpas nga dyan anugang talakay. Wala. Kas pang welcome tayo nga ron. Iti isasangbay ti umuna nga apo ko ta. Ay, sa bagay. Wait, mayat batkit day. Agam, kurang samat tatalo akal day. Ay, nayunan tanto iti manaw. Tayo bantay to dagiti kakalugaran tayo. Bakit? Tayo pasikat naman. Tagbalin nga apo ko ta kadakwada. Ay na, nagpintas ba nga ubing day to yan? Ay sus, nagpintas ti apo ko may anak kaw. Una lang, karupro pa ni Darna. Ay na, ay, hada na po ko may kanitatangyaw. Aladar na, agawa am ti agpaimbag, tapno makarwar kayong dito'y ospital. Tarambakan tayo, ti isasangbay ti apo ko may. Ang silibrar tayo. Ay, may lakay. Umadanin ti makabulan di apo ko ta. Ay, wala niya. Makabulan na gaya man inton umay alawas. Wanya rod, nagbiti al daw. Apay no, ang parte tayo manan lakay. Ay, kawin ha.
Dami mapartay. Rambakan tayo, ti makabulan ti apo ko ta. Wen, tagpaarami na kun iti cake na, tapno maisagana. Malala. Pasuratan to iti, happy 1 month old. Ay, Ay, sige lakay. Adamo maparte. Iso nga agparte tayo day. Maibusan na tayo taragan niyo akaldingan tay. Parti kay maaparting. Ay, uray maibaws. Basta para iti apo ko may. Ah, Kano maibaws? Adapay mo, nagitay tarakan mi ababaw. binulang ngagpapasken kayaw. Wan pilaw. Hay? Uray maibaws, dagiti tarakan mi ading wan. Basta para iti apo ko may. Kasta unay siguro nga apal mo na niya pilaw. Yamen, linumbaan na kanya kasinsin mo. Imun una ka anang asawa, ngam awan pala ti anak yaw iti asawam. Ngam ni bubot, adan may isa nga anak na. Ay, kaya dumting tulad tamot antay. Saan pa siguro nga ita? Ay na, ibagam ngamin iti asawam, tagtali na udlang iti balayaw. Tapno may pamay sayo ti magbukal iti anak yaw. Saan asumanursor abapan makimarmarites? Anya mo day dyan nga asawam. Mapanaglaklakaw, iso asumanursor antay. Oho, pambar na la dyan panaglako na. Ngam kinapudno na, mapanagsagagap iti damag nga iwaras na. No agang kat iti lako na, agang kat mutan iti ichismis na. Saan mat akas ta asawa kantay? Kasta? Anya kat asaanan? Iso adi kay makaanak, takasta kayaw. Naapal kayo nga may nga gastawa. Nauyaw kayo pa'y. Dilawam di kasinsin mo. Nasakit tinaka mo, nakaasawa iti napintas. Ni, agdamdama lang mo tantay. Ay, di mo paliwan ti istorya. Tay di damo ang nagsarita tamay papan kanibubot a kasinsin mo. Adalaok na apan nanguyaw ti tinor ti sarita mi day. Ah, Isu nga uray kasta ti ugali yaw. Awisin kayo latta a dumaray intun 2 bulan ti apo ko may. Tagparti kami manan, pilaw. Oray di kayo nagparti tatang. Tanay, may ibusan di tarakan niyo. Inton nagbardilaan ni Bebe. Sa tayo man nagparteng. Inton makatawan na. Ay saan masapol a binulan, ti panaghanda tayo. Tapno bongga. Baybanda kami ka din, anak ko. Ta-excited kami nga ron anaadaan iti apukaw. Kan adamo mapartay. Malaksid no awan. Ay, sayang di gastos tatang. Saan? Ta para iti apo ko may. Pakaragsakan mi ter aramiden may anak ko. So, baybayan na kami ka day. Ay, dura bakit? Di matangak iti krib ti apo ko ta. Na, nagdakulan day ta akrib hay may. Nanggatangam ngay dita. Nangina day ta ata nagdakkel mat. Wala. Inutan ko. Mabalinta ti agid na dito krib na ta nalawa. Huwag nga raw. Mapalin nga agid na ti talo a tao ditoy. Nangina na itoy. Oray nangina, basta para iti apo ko ta. Sa bagay mitkit di Ay wan, nakalako akon iti buryas. Intanto agata nga iti kagawaan ni baby. Sige nga raw. Mangtad kanto pa, iti pagbayad ko dito'y krib na. Wan, basta kuyugan nakto nga rod nga agmarket. Gatangan ta amin na kagawaan ti apo ko ta. Manggulpitan iti daya perken gatas na. Kastamat ang dagiti agkakapinta sa bado na. Uuwi muna ako sa amin, Bubot. Ako lang ang uuwi. Di na kami ikuyog kin ni Baby, Darna. Hindi na, tababalik din ako agad. May kukunin lang ako doon. Anyat alam ay siya lang ang timapan mga lang. Taga-asimot ni Baby no panawam. Babalik na rin ako agad. Isang gabi ko lang doon. Kahit anyat paggatasan ni Baby ngay no rabi May gatas naman siya. Paggatasin mo muna sa buti, ha? mabait ka lang nga rodang. Oo, kukunin ko lang yung ibang gamit ko sa bahay. Kulang kasi ang dinala kong gamit dito. Ay na, naglukmag mata po ko mon, Maray. Nagpintas pa'y nga ubeng. Wan nga rod maray.
Amin na makakita, kasta tibagbagada. Napintas ka na, oh. Ay, una yan. Sinapatusan matan. Ubing pailaan. Di paila makapagnangam sinapatusan matan. Uray midyasan pailaan, amaray. Ay na, anyat sirbito'y nangina sapatos na ngay, no di na usaran. Ay na, nagadu mga alahas nan ngay. Napuno mataiman na ni Tipulsiras kas kada singsing. Kas kada kwintas. Nadapay rilunan. Di na pa ang mutagrilo, mare. Ikatampay ladagita, taamangan numairita, mare. Ay na, apay aya si katimasikuran, maray. Umapal kang samot nga man. Ha? Awan nga min napintas nga apo ko, miso akastat ibagbagam. Naa, una yan di kasta pa nagsasaum, mare. Sa anak mo't nga umapal, ibagbag Ay na, di ka nagrasound. Panawan da ka man la dito yan. Hey, ngamuray no kastat ibagbagam, awisan ka la time to do may alawas. Tarambakan mi manan ti may katlo a bulan to'y apo ko may. Umay kanta, wa? Awan mo di manugang tan bakay. Napanan na kanwaya. Kung damat ni bubot ang nagawid di dyan lugar da. Kaya di pa agsublaya. Sana mailew iti apo ko ta. Diyak mo, ah. Agsangsangit mo dyan, anak ta. Apa yan? Ay, umay katasit ganta. Ambun ta. Nuanyat sangsangitan na. Apay dagita kagawaan ni Bebe ngayon hambag maububaw. Rubuatan yun ni baby, tatan. Nanay, gamin, umay danain. Ah, alaan. Sino ti mangalakan kuan, ah? Kan, apay nga alaan da. Walain lang iti ex-boyfriend na, nanang. Ex-boyfriend nga. Sorry, nandiyak imbaga nagpaiso ka na kayo. Nanang, tatang. At nasigo na lubyo ni Tarna. Hindi nagsina ta. Nagpaaram ni Tarna kanyak. Tagayat na nga ipaako ti sikog na kanyak. Kinayat ko matatago sa tanagpintas may. Ngaure masigugan. Anya! Pasensya kayo, tatang nanang. Saan ko po ito talak ni Tarna? Higit nasakit. Nagsinublan na kaya malitiks na. Katalaan na karoon ni Bebe. Isuga ito tayo. Awan ka pa nga tayo kin ni Bebe. Anya! Apay nga ya sinaanak mo Nabel. Awan mo ka basol ko ka. Ngam no adamaan. Sorry. Pagkawalan na ka, Bel. Sorry, ganda. Saan natati na ikari para ditong kalamaysa. Ibagam tagpaisukan niya. At dan sa bali nga ay ayataman niya. Jak libak, ganda. Naitati puno. Kung nagtupay ka. Bayanaramin mo ti kastoy kanya ka, Bel. Apay! Pautangan nakman, kabagis rin na. Pangusaram iti kwarta kabagis. Pagbayad ka o kanigarda. Nagsina kami ngaminain kit ang mga nusingirin na kiti nagasgastos na kanyak. Anya, apayan nagsina kayo ngay. Kano nakaragragsak kayo iti kalabas. Hindi na ita, kabagis. Saan itan? Apay, anyat nagsinaan niyo aya. Zakon ay ayatan ni garda. Adan sa baling ay ayatag. Kasapulak mo't ngamin ti anak. Isa nagsapulak iti ububay. Na, agrararaman ka mo't, Abel. Ha? Laklakayan kang magragot ka pa'y lamadan ni ti anak mo. Siyam nagiti anak mo, kurangam pa'y layda. Adapay ka apo ko mon. Basta mailiwak ang madaan iti baby, kabagis. Alat, pautangan na kaun. Sigurado kami na sinirinak ni Garda. Tawan pagbayad ka. Ayawang kwarta. Adapang usarak iti basit nga urnong ka. Iso pasensyakan ka bagais.
Lukas pangarigan ta singirinak daw. Si Kaman ti makaamwa makisarita ken kwa na kabagis. Please, uray ta gayim mo may. Ay, ala, wanang kabagais. Abel, kaya't ko ti mangga a violet ti color na. Naked, pangalak nga iti kasta amangga muna asawa ko. Awan mo't kasta amangga nito'y. Kanabiro ka, Ada ngamin makitkita kiti social media kasta. Isungay sa pulan na. Sige nga ron asawa ko. Agbiro ka. Singiret jay kabagis mo, Rina. Nagadok tinalala na kwarta kanyak. Saan la kwarta? Pati kagawaan. Jay dakkel la refda. Siyak tinanggatang iti dayjay. Ay ket, adaken ka, Garda. Desisyon mo dayta. Gampanag kunak, awan kwarta jay kabsak ko. Iso ano mabalin, hulugan nan at utang naken ka. Apaya saan nga iso ti umay makisarita kanyak, Rina. Iso ti umay ditoy. Mabain nga men, Garda. Ta siyempre adda basol naken ka. Awanan bain nga minday jay akabsat mo, Rina. Nagado ngayon karkarina kanya. Kunana nila ang patay ti mamagsina ka na kami. Uray lakay kan bakit kami. Adupay ladag iti arapaap mi. Agama, dinadahil na dagita nga arapaap mi. Mangilawlawan na jay at tao. Ala, siya kung tagkid daw iti dispensaken ka, Garda. Pasensya kan pakawanam ko man di kabsat ko. Saan kumita kanunungan ti naramid na. Ti panang pasakit na ken ka. Ngaman niya ngay, at daditan. Awanan ti maramidan tayo, Garda. Inret-retong pay lang amin idikanyak na dya akabsat mo, Rina. Ha? Imbagbagam anasingpet. Nagagat kan responsable nga asawa. Kastama ngamin, iti day di asawa na. Saan ang nagbababae apulos? Italahang, Garda. Kinwartaan naklaang da dya akabsat mo. Iso masapol nga isubli na amin anagas-gastos ko kan. Kinasarita kun ni Garda. Imanugot iti hulugan. Hulugan ti utang mo kung kwa na iti binulan. Ay, no ar-arigain. Saan ko nga utang dagijay? Tain regalo namat kanyak dagijay. Ay na, di ka nagkalintagan. Basta bayadam tinagastos na kung katapnawan rere. Siyak ti mababay ni ti kasto nga raramidan. Ngalangarod hulugak nga raon. Apay, di mo inay ayo aya ka bagay. Kayim mo ba? Binulbulatsing mo kumakamin Di nak maniramraman iti daytoy Abel. Mababay na kun ijay gayam ko. No apay ngamin ngayon suka mo Nakakita ka lat ububing. Sininaam mo tanadagos ni Garda. Ay ket kasapulak met nga rod ka anak kabagay. Ay, adula amin day tangay bagbagam mo. Siyam tinagbalin nga nakmaun. Nagadupay ta poko maun. Ngam kurang ang pailaan dagita. Diyak kamukang ka, Abel. Primaw, insang petkon diti balay ni Mona. Tiyag balin may kadwa nga inam. Ha? Agmano ka kaninanang mo Ay na, saan na, Bel? Babakatan nakmatlaw na yan? Nagubing matinubya yung tata? Ubing pangam siya. Ay kahit kanya kuma. Talaga akastra Mga asawa kay manan lakay kayon. Diyak pala nakasasawa. Mga asawa kay manan. Ay kahit alis tombet ngamin ti agarim No agkapoy-kapoy ka akit. Talaga amalumbaan ka, primo. Love, makakatkatas Itimplaan na kitikatas ko. Ay, wan mo na asawa ko. Mabit lang wan. Agi papuno takiti danom.
Nakamamuan ayan ni tatang mo iti dayja babae, primaw. Diyak man mo, ante. Napidpidot ng samot na iti beer house na diya babae. Naulawan dya, ma'am, iti kinapintas kan kinaubing tinubya na. Imbes na naragsak da kan ni Garda, kan lahat mutan ngayon suka na. Wan nga ron, ah. Anya nga tangay ti kinaya na ija, ma'am. Diyak mo, ante. Saan mo tabak ng nitatang? Kan lakayon. Sapay masikog ka nun di babae. Anya! Ay, talaga nga ro da tinakderan na dyan baga na, kaya naman ang timaadaan iti baby. Makapasuron nga ron ni tatang, ante. Kakaasya ka kan kantyawan na iti kakasinsin ko. Inaatiunak ka nun ni tatang, ta nakaasawa mo rin. E dinto asya kat awan pa ilaan. Kanya pa lang amin ti kukum ngay magkanakan. Mga asawa kang aminan, ah? Sino nga iti asawa kat awan mo't nobyak? Kat, mangsapol ka na iti armam ta mga asawa kan. Ay, kapilitan sa kasta, ante. Tadyak kayat kimakan kantyawan. Masapul nga unaak ni tatang nga agkasar. Iso nga agsapul akit di man iti armon. Muna asawa ko. Urayin nak dito'y paradaan oy. Tainak pa'y gumatang itinaimas asidaan tayaw. O sige, darasama. Diyak kaya ti aguray iti mabayag. Wen, partakak asawa ko. Oy, Abel! Ah. Agbayad ka na. Uray pauna la abayad tane kasapulak ti kwarta. Ha? Anya ka matin, Garda. Ilugar mo mati panagsingir mo, ah. Nagado ti tao nga agdengdengay. Abay, ibain mo ti utang mo? Aglawag tupay ditoy! Na- Tapno maamuanda a kinukwartaan na klang gidi! Agbayad ka kit din! Awan pa'y maited ko ita. Umaya ki jay balayo inton bigat. Agtis kitar ka! At dan di tatang mo, primo? Ay, awan da, nana. Napanday di lugar tinobya na. Ay, talagang samot nga itartarayan na ti utang na kanya. Ha? Ala, sumber kayo pa ya. Agkapi kayo, nana. Sanan? Nakababain mo't. Anya ko man ti pagbainan nyo. Alakit din, sumber kayo. Naglingtaak ititugi. Naimas nga ikapi na dyan. Ay, paboritog day tatugi. Alaman nga rod, primo, kitagyaman na no pagkapyan na. Primaw, nakitak mo tanapan ni Garda ije balayaw. Nagbayag mo't sa nagawid. Apay, anya tinararamid na dita balayaw kawam mo ni tatang mo asingiran na kuma. Nagis-istorya kami, ante. Naimasan na tinagkapi kan nangan ititugi. Anya, Nagustuhan na tiliningtak at tugi. Di namat mapanawan eh. Naghirit iti namin daw. Ken ora ti rice coffee nga impakapik. Nagustuhan na. Namitlo ang naghirit. ay, kastaya. Ay, mabit lang ate. At daawag ko. Hello? Ah, Wait. naglokaw. At dalay mawag kang kwa na pinanaawan nak dito yan. Apa yung mga sawa kayon aya tatang? Ikasaryaw, tinobya yaw. Wen ko mga raud. Anyam kurang paymet ti kwartak. Agurnungak pay basit. Sapay adda utang ko abay bayadak. Paunandak pay atatang. Anya, kasano apaunain ka katawan met nobyam. Di yula mo Ado, ti agpapaaram kanyak. Ngam pilpilyak lang amin ti agbaling asawa. Ay, di ka unay agpili-pili. Ta narigat tinapili, primaw. Nasingpet lakit day, mabalinay. Awan sirbit kinasingpet, nawan mat kwartana, tata. Ha? Praktikal ti biyagitan. Iso amasapon nga agbalin tayo awais. An-anwam kinasingpet kan napintas wano ubing no awan mat kwartana. No awan mat trabaho na. O di awan serbina. Sa nabali para balay dan tumut lang. Da tayo matalalakay ti manggad. Saan nga uso itan ti kastatatang? Babae itan ti agtrabaho para ti pamilyada.
Anya! Ay na, si kamanan ti masabat ko, Garda. Ay pangaasim ka di, ha? Di nakpay na singisingiran. Tanay, problema akiti kwarta ita. O, di ka madanagan, Abel. Saan ka nasingiran? Ha? Agpaisaw, Garda? Ramrabakan naksamot laang. Saan? Pudno ti ibagbagak, Abel. Promise! Jakon singiran dagiti ininted ko ken ka. O saran nyo kit di iti kabarbaro anobyam. Ha? Agoray ka. Naisem ka ita. Saan nakadain akagura? Oh, saan, Abel? Ang di mo damagan no apay. Basta di kan agbayad kanyak, tasaan kan nasingiran. Papanam, Primo. Dita balay dananagardante. Manan, kanayon kamot na mapandita balay da. Apay anya tararamidam dita? Kwa, ada ipatpatrabaho na kanya kante. O sige, mapanakon tani, algaway. Labsan kayo nante. Na, inal daw mutta na mapanti ka anakak dita balay ti gayam kaw. Anya nga tayo ti paparamid ni Garda kang kwana. Intan ijay ilirina. Inta agpaparlor. Ah, ilibre na kaya, Garda? Wen, intag papukis. Kapasan na agpakulor ta iti buok. Agpakukuta. Ken agpasimpata iti kiday. Nay, adan saki di atin daram nga okasyon na, Garda. Awan, masapol ngamin nga agpaubinta, tapno sana madlaw as senior citizen tan. Ha? Nagruna no adda ubi nga agararum ken ka. Awamot ubing agar-aram kanya, Garda. Sika siguro, Kagangay na makaisumaksi ka. Ada pa'y gayam, taste ko kadagiti babaros. Mga sawa akong tatang. Ha? Nayaasinaw ti asawaam. Adan ayan, ubiam. Adan, isong asawa akong. Asinaw ni Garda. Anya? Garda? Asino ang Garda? Ni Garda nga eksyo Anya? Nagloko kan. Saan ba natila aramidem primaw? Amaw ka mang rabrabak kalaeng. Pudno ti bagbagak tatang. Seryoso Anya? Apa yan ni Garda ngay ti asawaam? Nakadudit ta babalasang iso pa'y laang may. Man ano ko ma? Awan dagas na, tagpada kami anawaya. Uwan ang ex ko na ijay. Kature ex yumatan. Nagsina kailangan rodan. Akay, sublatim ay. Sublatim. Anya ko ma? Nawaya nga rodan. Ay, sana mabalay. Sinaam ni Garda. Mangkita kay di sabali nga asawaan. Basta asawak ni Garda tatang. Iso ti ay ayatag. Imposible na ita primaw. Awan panagayat mo ni Garda. Bak na nga main. Iso akayat mo nga asawaan. Basta asawak. Kayso ti type ko. Agin inayat kami ka ni Garda. Asawak no kunak. Asawak. Primaw, talaga ayan ni Garda ti kayat mo nga asawaan kanakan. Wanantay. Nagtulagan men ti panagsimpami. Ay nakaanakan, di ka pa'y lagdardarasudos nga desisyon. Tanarigat ti may lawan. Panunutom kumapay na yung bagday tapang ngedeng mo. Napanunot ko ni iti namin ribo ante. Asawak ni Garda. Ay, Primo. Awan bibiyang ko iti ibaga ti tao kada kami. Basta nasara ka kun ti babae apara kanya. Kabagays, pang-asim, upayam ni Primaw.
Ibagam tadi na ikaskasar ni Garda, takababain. Anyalat sa wunan na iti taon, ekskaw asawaan na. Nakasarita ko ni Primo Kabages. Talaga desidido na mangikasar ka ni Garda. Awan maramidan tayo ano talaga nga iso ti kayat na nga asawaan. Nagloko mo't na di agardan. Tinutupan na di anak kaw. Awan magkididakes na at nagpadada mo anawaya. Unangam respeto ko mamit Agpada na nga awan respeto na kanya kitikas na nga aramiden ta. Apay Kabages. Rumbang nga ta respetuan na ka ni Garda iti panang lokom ken kuana. Ha? Nalipatam sa amat na si katinagbasol. Pinasakitam ni Garda. Iso nga itatan na kay liwliwagan. Ada makarbangan na nga agragsakmanan Iso abay-bay antay yung idan, Kabages. Inton bigatan ti kasarta, Primo. Wan nga rod. Excited ako ng Garda. Tinak ka di ibain, Primo. Nga uray baketak nga asawaam. Anya ko mati-ibain ko. Awan bibiyang dahi ti panaginayat ta. Thank you nga rod ano pudno ngay ayaten na. Talagamat nga ay-ayatin ka. Ikasar ka nga rod ayan o di ka ay-ayatin. Wan matkit di ala, agawid ka nga roden. Tapno masapa ta maturo para inton pika. Sige. Babay nga roden. Kis na kon atin na kon. Aha? Sika kit demot. Sika tibagagag kanya. Ha? Ay, wala niya. Alang nga rod. Babay yun. Primaw! Oy, Primaw! Agring ka! Apay ayatatan, parbangon pa lang. Ay nabubangon ka tayong kakitaan ni Garda. Naatake ka na o kat adda sa ospital. Anya? Kat, kumusta ni Garda ngay kaanakan? Kasya baldado lat ta ante. Kat, mapan mo ka di bantayan ije balayda? Jak mapanijayan. Mga yabay ti mga sikasuken ko na. Adumot ti kabagyan na. Na, apay ngay akasta ka ka nobyam dayjay? Idi saan itaan? Inutil mo't tan. Jakon kayat ni Garda. Na, apay ngay akasta ka. Itaki di kumakasapulan na ka ni Garda ka anakan. Apay ngay adimon kayat. Jak kayat ti mga sikaso iti inutil. Siyak kat ti pagbalinan na caregiver nan. Manjak mo't ante. Aniya! Nanarina, da kayo kanumon ti kayat ni nanang mi ang mga sikasukan kwa na. Ay ka, awan problema kanyak, balasang ko. Agsubli kami nga minan ija abroad, nana. Katawan kadwa ni nanang mi. Mala, siya kung ti mga sikaso iti inayo, balasang ko. Ay na, agyamanak nana. Di kay madanagan. Nayunan mi ti swelduyong. Dakkel matgayan ti sweldoyo ang mga asikaso kanina na Garda, ante. Doble ti sweldo ti katulong iti sweldo. Nagmayatan. Siya kon ti mga sikaso kanina na Garda, ante. Ay, saanan? Di ka lagbain. Idiam mo nga da sweldo, magagat ka na mga sikaso kan ni Garda. Imbis kumasi ka tinagdisnodo ang mga sikaso kan kwa na iday. Ta si katinobyo na. Ngam tinalikod ang matadagos. Agpada kay Layja amam. Di kay lagbain iti kastang aramid yaw. Ipadlaw yu launay arupat kwarta kayaw. Di kay lamasyan iti gayam kaw. Kwarta lang ti habol yaw kung kwana. Mangibabain kayo kiday. Nana, naglako kay samot iti baboy yu di kalman. Wan, apay ayari ko. Di mo't plano iti gumatang iti washing machine. Gatangin yun, di automatic ang washing machine may. Nay, apay nga ilakom nga ikat kagat-gatang yung samot iti dayjay. Wen, nasyot ti kwartak nanang.
Kasapulak. Gumatang agtulatan iti ordinary a washing machine. Bagay iti kas dyan. Ta adu ti danom nyo dito Kung saan kayo amarigatan nga aggaw-gaw. Manungay no bilang laeng, nanginan samad. Oray ibargin ko no da kayo ti manggatan. Alam na nang, gatangan niyo tanay. Kasapulak ti kwarta. Damagag tupay kan ni tatang mo ano anyat maibaga na anak. Namagan niyo palaan. Saan awan mat pakibiyangan na dita. Ta saan samot nga aglablaban ni tatang. Uray kwarta mi adwa dyan naglakwan mi iti baboy. Iso ayuman ko pa'y mga umunakan kwa na sa akto ag desisyon anak ko. Ketuen Gatangan mo no ilako na. Pipyata nalaklaka basit. Kuna na mga ilaklaka na kanubasit na usarda kanun. Nabiit sapay mo't laan agatang na jay. Huwag nga raw. Ngam na short ka no, mati kwarta na. Diyak amo, ano niya gatangan na. Tako na mga ada pangusaran na iti kwarta. Ni, da kayo matgayam tatang. Sumrag kayo Aglaba ako man kat. Why, umay ko alaan na tayo ginatang mi awasing machine niya umina balasang kao. Ha? Washing machine? Ginatang? Anyat kaya't yung asawan tatang? Nay apay, saan nga imbaga na riko kan kaya? Inla ko na ti washing machine nyo kada kamay. Binayadan may hindi kalmaan. Anya? Ni, diyak mo day tatang. Kasta kanya ngay, ala account. Nabayadan mi matay. Alaan nyo nga ro din no ginatang yugayam adyak amo tatang. Galgalak tulaangan adagi jay murang mi. Kita aglaba ka pa'y biit at subjekto lang no awan usaram. Saanan tatang? Alaan nyo latan. Uray tabasit jay murang mi. Galgalak tulatan. Anya kamutan Rico? Inla kum gayam jay washing machine adi mo man laing bagbagamat kanya. Nalipatak mo't ngayon bagakan kan. Ala, sana balay tana amuamaw. Nakigtutak laangan idi umay alaan ni tatang ti washing machine. Jakmat amo nga inlakom gayam. Apay nga inlakom nga ikat kagat-gatang laday jay. At nangarod nang usarak iti kwarta. Nagkurang di kwartak. Impustam man nga tan iti palot. Amot kakaiso na nagbalbaliw ako. Ay di nakluklukwan Rico. Adda nakadamagak amapan ka pa'y lamakipalpalot ije kabangibang nga ili. Dakkel ka no ti impaabak mo ijay. Keturay takwartak mat. Pagregrigatak mo ti sugsugal ka. Anyak kayat mo asawan. No pagbamban no gam ti kwartam, aramidan matan ti kayat mong aramidan, nga uray amom adakas. Sagpaminsan lang mat. Pagliwliwaan laeng. Agas ti boring. Di nakla maawatan ng ayami na. Ay, diyak amukan ka. Addan doa aputot mo. Ngam di ka pa'y laagnak-nakam. Aramidan mo't latadag iti diyak kayat. Pag-aayat mo mo't timang stress kanyak nga asawam. Unay kat to'y napintas nga asawa ko na aya. Saan mo't Saan ka mo't ngay suksukat? Ay boy, among medical man, nasabat ko ni Mari Elsa. Naghapa naman kanugaya man kanila kay na. Ay, di mo yung awan ti saritaan. Saan at tila ising-singit mo iti saritaan? Naitagat ti jak kayat ken ka. Tangaw-ngaw kala angaw-ngaw tunggal andak di ti balay. Makaumadengdenggan. Rumarak man pailaan. Papanamanan kat maluman. Inaklamaki karo ba? Ay, una yun day tanga asawak. Diyakan mo ti aramidak. Makapa-stress at talaga. Naimbag oras ko manang mina. Ata kamin. Ha? Apay buyet, anyat gagarayo. O may aramidan ti kabinet iti sirok ti lababoy o manang. Itang amin timbaga ni Manong Ricaw ayo umay-may. Rimor ka din ni Manong Ricaw. Awan, napanagtrabahon. Sapay jak nakagatang iti sidaan nyo ading ko. Di namot ngamin imbaga kanyak. Tapno nakagatang ako maitilotwak asidaan nyo. Wano, kontrata ti pamayan nyo.
Kunamat ni Manong Rico nga arawan manang. Alang nga rod, ta inakbit gumatang iti meriendaan nyo, kansidaan nyo. Panawan kayo pa'y nga rod dito'y balayan niya. Sige lang manang, awan problema. Nanang, adda masida akarga ti refyo. Ikandak man pa'y kasukatak to. Awan ngamin karga di ref mi. Iso nga inedep mi pa'y laang. Adamat karni ti manok dita ken bangus. Kumpurmi ti alaam kadagi jayan. Agyaman nanang, sukatak to. Dayjay tumat nga anak yo. Di namot imbagbaga kanyak nga agpatrabaho gayam ita ijay balay. Kat awan nakasagana nga ipamerienda ken ipasidak kadagiti agaramid iti kabinet. Anya, ay nagloko mo da dya taon. Nala, ingka mangkita ni ti alami jerep. Makamukan balasang ko. Uy, Mare, barato mat Ah? Barato iti? Iti napangabakan nila kay mo, Nangabak mo kano iti sugal iti kalman. Dakkal kano ti inabak na. Ha? Agasam nga di inabak na. Nasurok kano a 50 mil. Ha? Ni, kastaya. Diyak ka mo day na Na, apya di mamungay kaasawa na ka. Di mo kunan ngayon limod na kan katinabak na. Diyak ka mo at talaga, Marisandra. Iso apasensyakan. Awan maitid ko abarato. Tadyak mo't ammo day ta. Nangipanamjay inabak mo. Di mo pa'y imbaga kanyak anangabak kagayam. Sa bali pa'y atao ti pakaamwak. Apay, masapol aya nga ibaga amin kan kami na. Nalabas kamot. Di kayat mo ngamin kat anderen nak nga asawam. Saan akas ta? Ngam kas asawam, pagrebengak met amaamon amin aganwat mo. Amin a desisyon mo. Masapol kumamot amaamwak Oo, ang dagat kastan. Amin na planaw, ibagak amin kan ka. Apay, asino ka na una itibiyag ko aya? Kat asawa ka lang man. Anya? No kas na? Lalaengem ti biyang ko kas asawam? Awan gayam importansya ti akam ko kas asawam? Zana kasta, ngam sabali ngamin ti kayat mo ang mapasamak. Ti kayat mo tengeden nak. Madia, mabagkulak mo ten ano kasta. Saan mo tamasapol nga amin a desisyon ko wano ganot ko kat iyaman ko amin kinika. Di mo kumamot limitaran ti garaw ko ta siyak ti padre di pamilya. Siyak ti mangmanggag para ti pagbiag tayo. Apay, no sana gapo kanyak, adalamutin yung nga agi inaaya. Ay, ala huston, saanan atila isidsidir mo? Sa bali manan tinagturungan ti saritaanan. Talaga adi ka makauawat. Di mo maawatan ti kayat ko asawan. Jakmat limlimitaran ti garaw mo kat. Ti kumakayat ko laang, kat ipakaamumot kanyak adagiti ganwat mo. Dagiti planong, wanoan niya apay dita. Saan akas ta makigkig tutaklatan no adda maamwak iti sabali a tao? Ingakid yaggaon, ta mabisina kaon. Ngaw-ngaw ka man na ngaw-ngawan. Marisandra, addaman damagakan ka. Anya day tamare. Napadasam ka din tay no adda aramidan wano ganwat nila kay mo, kat di na ibagbagakan ka. Tay agdesisyon latan nga is-iso, adi naman la iyuman nga umunakan ka. Ay, awan pa'y napuuta ka kastangay naramid na mare. Taami na plano na yuman na nga umuna kanyak. Tapag saritaan mi pa anaimbag, no anya tirong nga maaramid. Saan nga agdesisyon nga is-iso? Ay saan Anyat serbik nga asawa na ngayon no di nakiraman itanyaman na ganwat no plano na. Apay, nilakay mo nga sana kastaya. Pulos, mare. Iti pay la sa bali at tao ti pakaamwak iti ganwat na. Kanayo na kasta ti aramid na. Iso ang masurusurunak. Ay ayak pa'y katibagik no daduma. Panagrik na kat kasla sa anak na ibilbilang nga asawa. Ay, no nilakay ko sana kastamare. Ibaga na amin kanyak Kanultimo lutuan na amasida kadamagan na pa'y kanyak. Kan uray titimpla tilutuan na amasida. Iparaman na nga umuna kanyak. No gusto mo lang titimpla na wano saan. Anya?
Imbag man takasta nila kayo mo. Kasi na amare. Day tamot ti pagbili pa ki asawa. Taulti mo ipapan na iti karo, bakit ipakada na pa yung muna kanyak? Nukas di mapan makisyat. Mayat ano kasta? Saan akas ijay asawak? Asalaag pakada no simmang puteng. Nunalpasan, sana la ibagam. Nanang, ayan ni tatang. Aday jay talon, apay aya. Ilakok man tayo wangkaw. Amangan no kayat nagatangan. Jakmat la masango ngay pastor. Ay kayat na atag berbero kitinwang day jay. Tanay nalakon tay bakit anwang may. Angam kurang samo di paggatang na, tanaksayan nan. Ore utangan nan ti kurang Pangusaraman nan iti kwarta aya anak ko. Ibangkok na nang. Naimbag tula pag-iskwela dagiti ubay. Nasayat nga roda no kasta. Di mo man mapan itaytayan tanarigat ti kasta. Naadik kan sama mapan makipuspustan. Saan nanang? Insardeng ka na nabayag. Nala, urayam nga rodya mamon. Paawid siguro day jayan. Ibagam ti gagaram. Hey! Ala magnakaanwang. Hey! Ne, apay, buludin niyo tinuang may tatang. Agarado kayo? Saan? Ginatang ko na ito yan, Mina. Apay, di man imbagan ni Rico kan. Ha? Ne, saan man tatang? Nukas na, inla ko na day takada kayo? Uy, balasang ka. Gamada pa'y udik. Ha? Utang ko pala di basit nga udik. Adakan ko na tibayad na tatang? Uy, inted ko di kalman. Ay, nagluko at talaga day diyang anak yu. Di naman imbagbaga kanya kun. Ay, ipaabak naman siguro diyang naglakwan na. Apay nga, yung agdesisyon guys isaw. Madi ati kasta. Day tangarod ti jak kayat ijay anak yu tatang. Kaslaawan asawa na. Tadi na pa'y yuman kanyak dagiti ganwat na. Kasta ka na yun ti aramid na. Iso ang masursurunak no daduma. Mapunpunwan na kung tatang. Ala, bayam ta kasarita mintuman kaninanang yaw. Agpaspasugnod sa jay asawa marikaw. Di naman gayam amaw ngayon lakom tinwang yaw. Apay, di mo imbaga. Ay na, masapol pala aya. Kit mamuan ng tumutlaang. Kuwan kasta ti akmang tagasawa. Noan niya ti ganwat ti maysa, masapula maamuan mo ti maysa. Tapag saritaan daan na imbag, noon no saan ti aramidon da. Kan respetong mo tanay ti asawam. Kitaan na kami man iti amam, noan niya ti ganwat ti maysa, yuman may iti tunggal maysa. Adula amin no siya. Kumaano ni bakit ko ti mangmanggad ta iso? Uy, ibagak amin na planaw. Nga madamot lay di balay nga agaw awir ka na kitanak may. Siyak ti padre di pamilya. Sana masapol ayuman ko pala ti planok iti asawak. No kasta kayo kanitatang nanang saan kanyak. Sa baliak. Iso didak kontraon iti kayat kong aramidaw. Apay adi ka matagtagaray mina. Itay pa'y lamat madlaw ka. Awan? Apay, nasakit tinakamaw, adyak imbagbaga ti panangilako kitinwang ka. Nuang kumot na jay Adaya kwarta man ay gatang iti na jay. Kwartak tinaigatang ijay. Wan, ammo. Apay, sa pulam tinaglakwak. Di mon pakibiyangan ray jay, tindulin kaon. Tilay bagbagam kanitatang, sa binagbagaan dak. Kaslakit din ubing abasit a sirsermunan dan. Gapoy timbagbagam kanakwada. Saan man na tila ipulpulong mo kanakwada? Ala, di ka madanagan. Manipod ita, jakon agsao iti may papankan ka. Matungpal ti kayat mo. Rumbang laeng, tawan karbangam amang ipulong-pulong kanyak. Agpa-importanti kamit ngamin unay. Ti kayat mo, maamuam amin nga ramidag. Saan mo ta mabalin ti kasta Ala, huston, di kan suman na uri ko. Di tan pagsaritaan ti may papan iti day taabanag.
Tauray anyat ibagbagak, di naktumila denggan. Day talabagbagim ngamin ti kalkalintagam. Pinal daw na rumrumwar kami na. Papapanamaya. Di talaang. Ore kumaano pagsayaatan ti papapanam. Tapno makatulong kamot kada tao. Ala, tayo nakagluton iti pangrabyan. Agsarsarita tapay laang. Nagbastos kamot tayo. Talikod na naklatan nga oray di tapay nalpas na nagsarita. Andat klase nga ugali ti kasta. Daytan samot gamin makimarmaritis iti karuba tira raminam. Di kan sapay makadalos di ti balayan. Agsaw kamot awan pa'y ganas mo't asumana o da tao. Di kamot sumungbat. Awan mo tirumbang nga ibagak. Nasaysaya at lang agulima ka kun, tapno saan tang agapa. Umadani magaya man ti flight ni Mare. Minaan niya pare. Ha? Anya flight nga ibagbagamot, maray. Di mo agap apply para abroad ni bakit mo? Kat umadanin ti flight na. Ha? Imbaganakin ka? Kawan. Intun umay alawas ka nun ti flight na. Anya? Sige. Labasan ka pa nga rod, maray. Agawin ako. Anya, matikas na nga aramid mo, Mina. Nagdesisyon ka, asiksika. Apay adi mo imbagbaga kanya ka nag-apply ka gayam para abroad.Ag-abroad ka mo't gayam mo, nandiya ka mau. Masapul pa ilaya. Na, katuan asawa nak, di mo ipakaamaw. Sa bali pala tao, ti pakaamamwa. Di tabagim ti pangibagam iti kasta. Ha? Ita, marik namon ti parparik nam kanya, Rico. Nasakit, saan? Nasakit ti saan ama pakaamuan iti ganwat. Ha? Aga brudak, takababain mat kan ka. Awan maitultulong ko kan ka. Ha? Kat, sino nga ron ti mga iwan ka nagiti anak ta? Bantayan ni nanang ko. Ipan kunto ijay lugar mi dagiti anak ta. Taamok adi mo matlam asikaso ida. Agyaman akta naka-online kan. Apay nga ita ka lang online. Kanayon ka akong kontakan nga offline ka mo. Kumusta kan nga eh? Kat, nasayak lang ta, ari ko. Kanaw, nagbakasyon ka. Kagakgapok dita Pilipinas, idi na minsan nga aldaw. Anya? Sa di ka nagawid diti balay. Apay di mo impakaam mo, nagawid ka gayam. Masapol pa ilaya. Akituan taasawa na kit nga road, Mina. Nabayagan asininaan ka, Rico. Anya sina nga ibagbagam. Saan tamot na nagsina Nagsinatan. Nabayagan nga imbagak kininanang ko ang nagsinatan. Apay, masapol pa ilaya ama-amuam. Anya? Adon tinangibagbaga ang nagsinatan. Ladingita, ngam na pukawan ti panagayat ko kan ka. Ado ngamin tinakaupayak kan ka, Rico. Sana bali, ta saan tamot ang nagkasar. Apay kaya kastamot ng ti ibagbagam, bakit? Saan ka dakasta, Di mo't plano tayo day, ti agkasar. Nabayagan a plano dayta. Ngam di mo mat tinungtungpal. Nabayag nga inururay ko dayta gundaway. Ngam saan kang interesado. Husto mat kiti kasaan ta nakapagkasar. Tapno nalaka ti panagsina ta. Mina, di na ko masinaan. Pangasim, kasanon dagiti anak ta. Nawaya ka amang pasyar ka dagiti anak ta ije balay, Rico. Jak ipaidam idakan ka. Basta di kan mang namnama kanyak. Taaddan sa bali amang ikasar kanyak, Rico. Anya? Ano lakay? At damot ten katulong dabiring akaruba. Kahit, anya ko mano adan katulong da. Agpalangguad manan isa kundi katulungan. Anya ko matibibiyang mo aya. Ada nga rod kwartada apagbayad na iti katulong. Adado lang amang ti kwarta tangam iso. Ay, mangrugi ka man ako na akon, Marta. Di ka man nagpaatiw, ay. Ado man nga ibagbagamaw. Kag pa'y sumag. No kaya nakag pinakita kami iti pasbok.
Tapin nangatwan iti kargana. Agtal na ka man, tila sasawam, di ka laagbaing. Anya ka mitin? Awan pa'y napuutak mo ta kinampian nak. Kontrabida ka kanayon kanyak. Kasanaw, kat awan mo't umnaw nga ibagbagam. Jak mo't kayat akanunungan ti mading aramid mo Awan pa'y ganas mo kang kamay. Iso nga roda nagasawa ta tap na agkakampita. Saan mo ta kontrabida ka mo? Inkadlutaw tanay, malimanag, awan ganas kaw ang makiapakin ka ita. Nabanuga ka nagpasada. Hello, Nanang. Nakaawag kayo, mat? Uwan anak ko, tada ko maibagak. Ay, marignak nga may nanti pa nagkapsot ko. Kan oray ti amam, ado matan tirik-rik naan na. Kasla marigatan ako ngagtrabaho iti unag ti balay. Ikat di yung pilitan tiyag trabaho, no di yung kabaalan. Kapilitan mo nga ron ngagtrabaho, ak tawa mo maibaon. Ada ko makatulong. Ha? Mabainak ko mamang ibagang amok ba't di aman nakaawat ka, nasimpot ka, kan naparabor ka nga anak. Ay kat mangalo tayo ti katulong yung ananang. Sana problema na ita. Ngam kita nyo ta di mapagtal ka na babaunan ti alaan nyo. Wan, siyak ti makaamo anak ko. Adaw ti masapulan ababaunan dito. Alang nga ron, makamu kayo ngagsapol. Tanay, adakat nga ron dito adayaw. Kahit mangala kami nga rodan iti babaunan. Una nang, tapno adagloto iti kanin nyo. Kan mangilabay ti kawusyo kanitatang. Ay naiman nogutan dya anak talakay. Mangalata ka nun iti babaunan ta dito'y balay. Kunak tupay ka ita di ka man makaidnan, Marta. Di ka man ngamin agpaatibon ka ni Bering akaaruba. Ay, awan pa kibiyangan ni Bering iti day trabanag. Di mo maniramraman iti saritaan day jay. Tamasuronak no malagip ko ti binulod na blender ta. E den sublina nadadaalan. Oray ko man no sinukatan na. Ay nabaybayag daytan. Dua tawanan tinapalabas, isupa natin sang kalagip mau. Ay, ala, rumara mga raw, tayo nakagsapol itagbali na katulaw. Tanay, marigatan ako nga agdalo sa aglabak naglutaw. Kaya't kumutin taginan na. Aginan na kamutin nga agpasada. Uray tadaman ni Ronnie nga anak tayo abroad. Saan natabaybayan day jay? Isaw timang suporta ka data? Ay saan? Kabaanak pa'y tagpasada. Sayang tikitak iti inal daw. Isupaya paggatang iti masapsapol diti balay. Di tayo panamnama amin ka ni Runay ta kaasimot jay anak ta ngagtrabaho ija abroad. Nagrigat ti trabaho na ijay. Anya nga iti trabaho iti balay yun na Marta. Agdalos, aglabakan, agluto laeng, talya. Katwan mabalin na. Tawan pa'y matay inaplayak at trabaho. Awan pa'y awag da. Agad ka sanungay, mangrugi kan ngagtrabaho inton bigat. Katwan anana. Ag-stay ina, when no, stay out. Stay in latan, tano stay out, kasla saan nakatulong no kasjay. Ala nga rod, da kayo ti makaamu nana. Nana Marta, tataan no, mangantayon, nakaluto ako. Nay, nakaluto ka adagusan, talya. Kaano la itay daldalusam tinatang ngay sagpaw mo ijay lutlutom amasida. Napardas ngamin at talaga tigun-gun na iko tata. Kasta at imayat ababaw nun, alis to nga gargaraw, saan na naginad. Kababain mo ta ginad-ginad nga trabaho Mala, mangantayon nana, tata. Alang araw, tanay, mabisinak mo tan. Apay day jay. Kas na naapgad jay luto ni Talya, bakit? Kan medyo nakusol jay inapoy. Kan jay karne nagtangkad. Di namot inangir anaimbag. Kat imbagam ko maitay kan kwa na, ano? Mabainak mo't nga raw. Ta siyempre, damdamo na pay laeng ngagtrabaho. Ang mga numaupay.
Mala, bayam, tasyak to ti mangibaga. Nangal-ala ka pala kami ni tibabaunan. Kabaalam mo taglutaw. Laim ibas pa'y tilutom ang amisaw. Mabanogak nga ro din nagtrabaho dito balay. Di nakla maawatan mutten. Kaya't kunti agina na. Talya, hinton maminsan di munton apgadan ti timpla tilutom amasida ah. Naapgad ayan, nana. Saan mat? Natamnay tupay day ti ko na. Ah, Pasensya, nana. Ngamkas jay at talaga ti timpla. kano agluto kay tinapoy, linayam ana imbagan niya. Kano natangkan ti karne ang rem analay nga tani. Kurang tingi po may kanitatam nga ano. Awan pagkagat may kan pagngalngal may. Masikuranak mo't nga min mabayag amaluto ti sidaan. Nugumatgatang kayo iti karne, pilyin nyo nga min mo't tay saan anakulpot nana, tapno maluto adagos. Ha? Kanjak sa kaalaan na paglutuan di kaldero yung iso amakusal ti lutwak no kwa. Kurang la itilinay dayjay. Husto mo't ti kunak nana, ta inurasak mo't, tano agluto ak ijay balay ni, saan mo't akas jay? Ha? Wano, jay bagasyo nga tanana, madinsa jay bagasyo, sukatan nyo. Aniya? Hello, Nanang. Kumusta kayon? Ay, kastoy kanayon mabanog. Magnaaklabasit, mabanog akadagusan. Ikatagi na kayo lang, Di kaya agbambanog. Nagluto ak ngamin itay, takasanaw, di makaluto tinasaya at jibabaunan. No sana napgad, naksad. Pasaray makusil pa itinapuyalutuan na. Bakit bagaan nyo, Nanang? Ibagbagak mat, ngam natangkan ti ulo na. Agpakalaing mat. No, kastamot laang, sukatan yun. Sumapol kayo niti sa bali ababaunan nyo. Ay isaan, apaan nak, no ikatag. Ay, kwa. Nayunak sa laangan anak ko. Mabalain. Ha? Mga laak ko mamanan iti may sapay ababaunan. Anya? Di duan ti swelduan nyo? Sana bali ata sano na dakal ti sweldo datag bingay damot iti trabaho. Ha? Ay kat, makamu kayo. Napatag kayo kanyak Nanang. Iso di kay mabali na paayon iti kayat yung aramidan. Ipaay ko amin na kayat yung. Hello, di mo't si katay sigod ababaunan ni Georgia? Ha? Ay, wala na. Pimanaw ako. Tawan ka no pang sweldo da kanya ako. Anya trabaho mitangay dito'y ilay balasang ka. Agbirbiro ka nga ron nana. Di mo nalaing kang aglutaw. Ay wala na. Kano siya tayo ayaban datong kaladapas kan. Magustuhan dati pa naglulutaw. Kaya't mo tagbalin ako. Ijay balay may balasang ka. Ha? Agpaisaw. Kaya't ko ata nayawan trabaho kita nana. At babaunan men ngam. Di na magkabailan taglutaw. Urag lutulat aramida ijay balay. Ay kawan na. Day talagayap. Kaano nana? Inton bigatan. Ano kaya mo Janet? Itakit din tas sumurutak kada kayon nga gawid ijay balayo nana. Ay kawan na. Mala. Agkuyog tangarudan nga gawid. Balasang ka. Talya, iso ni Janet. Janet, iso mo ni Talya. Agtinulong kayo iti trabaho dito'y balay, wan. Nasaya at adan ka duhak nana. Wan, si kati para dalaws kan para laba. Nimot Janet ti para lutaw. Ay wala nana. Ne, agluto laang taramida ka. Kasta laang titulagan ta nana. Wan, tanitalya ti para dalos kan para laba. Agbingay kayo iti trabaho. At damot gaya man babaunan nyo, mare. Aywan saan lamay sa duadapay. Ha? Ne. Agasam man. Imbag man tanda pagpasweldo yung kadakwada, mare. Ay ka siyempre, matabiring. Anyat serbina nga dyan ako nga da Java Road.
Kanya anak ko tinagdesisyon iti dayta. Ti kayat na agnamay kami iti amana. Agtugtugaw kami kanulaangan. Tapno makainan na kami anaimbag. Ay katmayat amare. Uray di anak ko. Iso tinangibaga ang mga kami iti babaw nun mi. Takanayon mat ngamin nga agsakit ti sikat ko. Saan akayat di anak ko ngagtrabaho ak. Ay, oray mo di anak mi No mabalin nga rod katalaw talaan na ababaunan. Ngamjak imanugot. Anya, nagadun nga'y tatalo. Huwag nga rod Kabalan na kanumaswilduan. Oray 5. Ngamda kami kanila kay tagmadmadik. Ha? Medyo dakkel mga mintisweldo dyan anak ko Java Road. Tadakkel akumpanya dyan pagtrabahuan na. Ay katmayat nga rod ano kastamare. Ngam siya. Maasyanak iti anak ko ijay abroad. Tanarigat ti trabaho na ijay. Iso ano pumigsaak. Oray pagawida ko hindi katulong me. Takaasimot ti anak ko. Iso pa'y apagkastusan na. Ay, no dyan anak ko. Barya na lang at isusweldo na kadagiti babaw nun may. Iso nga one problema kan kwa na. Apoy ngay asyak ti pabasulam. Si tamat tinangitin ang kadagi dyan. Nay. Kano si ka? Aglibak ka pa ilang. Ay, sus. Apay dagi jay ngay. Agap-apa na mo tinbakay. Bye-bye dita. Gagangay na. Agab sa tupay katagapa. Dagitando kat saan nga agkabkabagyan ti saanan. Ay, inkakitaan ta mga noag kinabilda. Natangsit ka gaya ma. Atay ko! Nay, ay, sus. Agapan na talaga. Ay, agpinungatan. Inkaanawaan ina. Nagloko mo dagitan. Sikan ati mga nawatan napigpig sa kang amsyak. Mga lakay di sa nga timba at anumon tay sabwag mo kanakwana tapno agtalnadan. Mala, mangantayaw, tanay mabisina kaon. Oh, apay akuskusilapan na si ka, Janet. Kuskusilapan kaya man. Sika siguro ati mang kuskusilap kanyak. Di mo ipulagit kanyak ti ugalin. Adda tayo iti sango ti grasya. Di kay managapan. Talya, Janet, pangasiyo man. Dayta, Janet, at ibagbagaan nyo tanagtangsit. Tangsit nga Anay ko, agram ka na. Anay ko! Ay, naagtal na kayo man! Ano kayo matang? Gusto na ital ko naknay, di kang pinungo! Anay ka na! Di nakirama na pungotan na! Tibok ka! Aglisi ka, tapos di ka may ramraman, nana. Di mat! Anay. Papanawa mi dan. Nagkunang kami na mga lakay ti dua ababaw na yun. Anay ko, nakaramutan pa'y tirupak, nagsakit. Papanawa mi dan kunak. Basol mo mutla ang dayta Agraraman ka kamay. Ni Janet lang ang ati papanawan nyo. Tasakti mo na dito eh. Ni matalya ti mangirugrugay ti apa? Iso ti papanawan nyo, agbati Dua kayaw, apo manaw. Awan nagbati ka na kayaw. Malas iti pagtangan tararamidan yaw. Ti kanayo na panagap-apa yaw. Isa apo manaw kailangan. Sinalbag kayaw. Gimatang magayam itilogan ni Biring akaruba. Kahit anya ko maita, di mo ko na ngagpagatang kamot ijay anak mo. Ay, sana awan nagmanehaw. Katsi ka Manjak, bisi ak ngagpaspasada. Jak masango na ita. Kadi siyak to tagmanehaw. Agsoro ak ngagdrive. Isoro nak. Ay, sana, bakit kan? Narigat ang makasuro ti bakit? Basta, kaya't ko ti madaan iti logan. Ura jay saglalakalaang. Awagak janak ta. Papa na, Mare Marta. Amo na matandag maneho iti logan da ito'y abakit. Papanam ko na. Kwa, ijay ilay nga madarurayag. Ay, umay ka kumalumugan nun.
Agpaili akmat laeng. Ay sana ang tadarurayag. Alala mapangkalatan bireng. Panawan nak dito yan. Aguray pa rin talugan nanang, tawan pangkas tayo. Nungay hulugan, anak ko. Narigrigat man na. Diyak kaya't kada pampanunutan na nga utang. Bayan niyo, taagurnong tayo pa eh. Kanon to pa'y ngay. Imbag no si bibiyag pa'y na tao, no makaurnong ka. Wen, agbyag kayo pa'y tinapaot nanang. Apayakas tati tsuram, aglaladot kamay. Napaay ka? Saan anapat ganti kid daw mau, ijay anak mau? Ay, masuronak nga rod. Nalaing mangagmanehon day di abiring. Akit, umapal ka manan, Marta. Ay, awanain, mabagtit kansan, gapoy ti kaapal mo, iti sigod a karibal mo. Agdal na ka mamag. Karibala sasawam mag. Kat isumait, amok isaw anasakit tinakam mo kanibireng, ta isutiin kasar ti sigod anubyom. Tila san sa lawasawam. San mo't Nalastog day jabakat, iso kasursuron ko. Di mo nga min maaklaw na napimpintasan ti biyag na ngamsika. Isuro nak tumang kiding agmaneho. Nalalaing ak malama kasuro ang miso. Lungba ak to day jay nadalugang ko. Ay, masadutak. Awan panawon ko agisuraw. Manaktak lang na ita. Awan mutlat lugan mo nga imanihaw. Agraraman ka may. Kadan tulat taa. Makagatang ak to itinapimpintas nga dayo alugan. Ngamjay lugan day ja abireng. No kasta, ilakla ko yu jay lugan nyo baraw. Wala na. Sukatan mi man iti dakdakil. San kami ngaminin nga umanay. Ay sayang, nada ko makwartak gatang kun. Ay, bagay yun na dyan, nata, automatic na dyan, kung napintas pa eh. Ay, huluganan Hulugak iti binulan, kayat mau. Ay, mabalin mo ta na. Ang down kayo nga roda. Sige, manungay ti down ko, barok. Anaw, mabalin ka numot ang hulugan jay lugan ni Siriakaw. Mabalin ahulugan. Kahit anya kumaita. Imbagak ahulugan ta. Anya? Ay, di ka man. Kuna nga ron jay anak mo nga aguray pa'y lay talugan. Apay ay ang agpilit ka. Sana bali at ahulugan mo't. Kan saan mo't unay anangin na dahil jay tasikanhan nga rod. Sanay, gastos lang na ita. Nagano ti repair da jay alugan. Kadaanan nun nga min da jay. Sukatan da ta, ano ti repair na. Magastusan ka lang ti repair ijay Nay, apagiso, ni Runit umawag. Hello anak ko, ay nanay bagtay mawag ka. At da ibagamikan ka. At da kami naglaklako itilugan dito yung lugar tayo. Kathulugan ka no. Diyay lapag daw ti probleman. Bayan niyo pala natalugan na nang. Ngamin, agawin ako ni Timabiit. Nay, apay agbakasyon ka. Nagka-problema ti kumpanya pag trabahuan mi. Isa pagawitin da kami na trabahador. Anya? May cut kami ni ti trabaho mi nanang. Isong agawid kami. Ania?